Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asya sa tagsa kang manukan. Makasakit o kasubo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ni sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit na imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mohupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Musa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga taging pasipaw ug balat sa kinabuhi. Mga taging pasipaw ug balat sa kinabuhi. Oras sa DXBD 101.3 The Voice of Dapitan 7:40 sa kagabhion mga kada boys. Sayod ko nga ato ang mga suking tigpaminaw karon. Ulat gyud nining maong programa pan kahit dispensa nga dugay ta nakasugod karon. Kay do na tay importante usab nga gilakaw ginato na manage ang ato ang oras tungod sa ato ang kipot-kipot karong hapuna. Kapag bisan pa man late ta karon sa ato ang programa, ayon lang gihapon ta nining maong programang mga tagik pasiaw o balak sa kinabuhi. Ayong gabi sa ato ang mga suking tigpaminaw. Tibok Zamboanga del Norte. Ato ang duha ka mga syudad, ang Dipolog ug ang Dapitan. Ato ang 25 ka municipalities na sakop nining maong lalawigan. O may gabi usab sa ato ang 50 ka mga barangay na nasakop dire sa Dapitan. Yung gabi sa ato ang mga suking tigpaminaw. Usab, maayong gabi usab sa ato ang mga ka-viewers usab. Sayod ko. Lantaw po na sila sa ato ang live. Ining maong programa. Kumusta naman nato ang mga suking tigpaminaw diha? Hinaut unta nga ang tanan nakapanihapon na. Hinaut unta nga ang tanan na nasa ila ang tagsa-tagsa ka mga Pinoyan. Og live ta karon. We are live at Lawaan, Banunong, Dapitan City. Proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. May gabi isa to ang mga suking tigpaminaw labi na gidaan na sa Dipolog. Kanang dihang area hadapit. Pwede nila i-dial ang 101.8. Dayon na po area diha nga 101.3. Gikan na siya sa kuan mga kada boys, gikan 101.3 tungod siya 101.8.
madungog ninyo ang The Voice of Dapitan. Yan karong kagabion nausap kita mga kaubanan nga mubalak sama ni Ate Toy Mats, pabuton po tong balak ni Ate Toy Mats unya. Ya, balak po ni Tio Badok, na po'y balak ni Kuya Rome. Diato pong atimanon ang mga balak nga gi-request ipadala diri sa ato ang programa. Nagpadala po to si Quick, nagpadala po to si Kuya Dens. Ano po nang basahon ng ilaang mga tampo balak para karong gabi una. Kaya happy birthday di ay ni Quick. Happy birthday Quick. Mo nang usap pod sa kalangayan ni Kudunsoy kay yatugin ako si Quick dito. Kay aron usab nga paduaw pod. Ako kay ngisi si Quick. Maayong gabi inyo diha ni Nanay kauban nimo. Kompleto na gid ang birthday karong gabi una. Kay giadto na siya ang kuan, iya ang amigo. Kini ato ang programa. Ipaluyhan kini siya sa less water, ang tubig sa kinayahan nga dili gyud mahubsan. Less water, kalimutan dia sa Purok Uno Dinabo, Dapitan City. Og libre ang ilang pagpa-deliver within Dapitan City area mga kadaboys. Kontakta sa ilang cellphone number 0948-7757-715. Gusto po mong hangyo adto lang ninyo ang tag-iyag tagdumala diha. Always ginang nakasmile si Madam Ligaya sa Nico. Purified drinking water, natay laing adtuon pa, less water na ta. Nagpalay-usab ka nato ang iPrint. Gusto mong magpa-tarpaulin diha gagmay ug dagko, adto na ta sa iPrint kay kompleto na sila diha mga kadaboys. Ang ilang nahimutangan sa iPrint diha sa may Lawaan Highway, Banunong, Dapitan City. Kontakta silang cellphone number 0999-3924123 o 065-300-7264. Lagi pa nag-iyahan ni Sir Vixon na magdulot. Libre sila diha Monday to Saturday, 8 AM to 5 PM. Diya mo hatod silang mga service, full printing, insert printing, digital printing, rubberized, vinyl cut, sublimation, and manual screen printing. Niya mo accept pod sila diha og rush making sama sa plate number, customized motorcycle, temporary plate number, rush ID, school ID company, and mag printing, lamination, and glass tint. Tira pa like sticker, printing, cutting sticker for motorcycle, bao motor cabs, at inyo ang mga cars diha. Niya mo himo pod sila signage katong dunay light o katuto ang wala. Ay tao lang nato dito si Sir Tantan, ang iyaang kuan. Iyaang katabang dito sa iPrint ni Sir Vixon magdulot. Usab nagpalisab ka nato ang Power Depot Reading Yamaha 3S located at Airport Road, Purok, Nipa, Minao, Dipolog City. Libre na ang registration, TPL insurance, 1 liter of gasoline. Sa matag purchase nato diha sa ilaang mga brand new mga motorcycle. Yun ito aduna pay mga daghang surpresa nga nagpaabot nato diha mga kadaboys. Alang sa tuang dugang kasayuran. Contact sa cellphone number 0951-9391-148 o 0917-1391-072. Race Yamaha usab Dapitan na nahimutang po diya sa Highway Lawaan, Banunong, Dapitan City. Adto na kamo mga kadaboys sa Yamaha Lawaan, Dapitan City, Airport Road, Airport Road, Dipolog City. Kanang ilaang kuanhan
Kuha na ato ang option. Alang atong mga ganahan po matong Dipolog, so ta dito sa may Airport Road. Tapos dapitan, alik na ta matong Dipolog kay naa naman diha sa Lawaan Highway ang Power Dipa Trading Yamaha 3S. O kasab, nagpaloy-usab ka nato ang GCE Mobile Fix, cellphone accessories and repair shop. Anay mutang diya sa may Santa Cruz, Dapitan City. Mauna ang ilaang main branch diha mga kada-boys. Una pud sila branch diha sa may Pulo, Dapitan City. O mo-offer sila sa ilang mga serbisyo. All kinds of cellphone problem. Sama sa LCD, touchscreen, hang-up, iPhone, disable, open line, program, og uban pa. Naapod sila yung mga baligya nga mga original nga mga cellphone diha mga kada-voice. Ipad man or kinini ang ato ang gitawag og bira-bira. Kana na abang kahig-kahig, touchscreen ba? Ya, kung mupalit po ka dito og memory card, USB, una po ipakapin, download. Pakapinan na nila og music og movie. Kaya doon na po sila yung mga maayong kamot diha sa ilang mga technician. Sama ni Jongjong, John Lloyd, Pinoy, Raymond. Kaya abagan po silang mga sales lady. Sama nila ni Madam Ria og Nera Floor. So kaya itong ihulat, GCE Mobile Fix na ta. Cellphone, accessories, and repair shop. Usab na pala-usab ka na to. Ano ang umaabot nga congressman diri sa Permero Distrito, Batanon, Abtik ug Ligdong. Lain. Pinpinoy mga kada-boys. Salamat kay usasad siya sa ato ang sponsor karong gabi na. Guwapo, murag si Tio Badok. Kunya, live ta karon diri sa DXBD 101.3 The Voice of Dapitan Facebook page. Kitang-kita ang mga guwapong tao karong gabi una. Kita yung kagwapo ni Tio Badok. Bahin-bahin mis kagwapo karong gabi una ba. So di na ta maglangan. Ato na yung hinabio ning ato ang mga partner diri kay way tingog-tingog ni. Maayong gabi ini mo diha Kuya Rome. May kapoy ipos ko doon. Huwag ganay ko doon. Kaya ikaw raman dahil mo i-invite din quick. Ha? Ikaw rin i-invite yung commander. Gikan ko sa kuan Kuya Rome, gikan ko sa Dipolog din diretso ko ganiha diri. Nya pag-abot na ko diri wala gid ka kay nila ko nakay-gilakaw. Di badok nilingkod po diri. Otong no choice ko. Ako na lang nagkuha dito, nibulhot na lang ko dito kay hapit naman pong oras. Happy birthday lang ni mo dia commander. Happy birthday. Dibo bang commander Dibo? Oh, Dibo. Murag Dibo niya. Pila may edad na magdibo? 17? 21. Aba. Laki man laki. Oh, video laki. Laki 21 Oh, og bayi 18. Oh, nya kay nakadalaga na mas quick kadaw na siya magdibo. Ala nakadalaga na kaday. Nadungog may gihapon. Okay, nawala to ang kuan. Usbo na to, may gabi ini mo dia partner. Gabi sabdi mo dia ingo doon. Gabi din ko. Oh, labi na gyud sa nagpaabot sa programang Tagik, Pasiaw ug Balak sa Kinabuhi. Ya usbo na to, birthday gyud ni quick ba. Ako ra ginakaadto dito kay Rome. Okay na importante nga nay nakaadto gina. Kuan ko na 5 minutes ra ko dito naadto. Kay nabalik dahin ko. Kay ang ato ang balak magi ato ang kuanon pod karon. Ati manon na pod. So pasalamat pud ta na naabot ta diri nga luwas. So, walay kakulian pong naabot. Ya, di na ta maglangan Kuya Rome. Yun kay Nalangan naman kita. Gamay naman kayo ang oras. Matag dahil tag unang bala karong gabi una. Ay para ini basig makatulog na po ning nagpadalaan ni karon. Unahon akong basa ning ka quick siguro. Kay happy birthday maron niya. So
Ay, happy birthday niya. Ya ato ang unahog basa karong gabi una ron tiyo. Kaya birthday ni Makwek, o pahinaot ang tagan pa ikag taas-taas pa nga katuigan sa imong kinabuhi. Okay, dere, matod pa niya dere Kuya Romy. Mm. Mauni ang title sa akong balak. Pangandoy lang. Pangandoy lang ang iyang title siyang balak. Wala na ikuan ni Kuya Romy, wala na intro ni. Bunal na ni diretso. Bunal. Amot ka o kaya baka nato ni Ron? Pangandoy ko. Pangandoy ko nga makaabot sa manindot nga dapit. Sa nagdanag sa kahayag sa bulan. Og maglupad-lupad sa kawanangan aron ikaw makita. Bisan asa ka padulong akong minumutya. Ako nga gihandom nga magkauban kitang duha didto sa nagdanag nga bulan aron didto atong usahon ang gihandom ko nga walay makatupong nga kalipay. Unta diri sa kalibutan ato kini nga mabuhat nga sa kawanangan kita magutaw-utaw. Gusto ko nga gukdon ko ang pagtuyok sa kalibutan. Aron mo uban ang akong kanta ug harana, diha kanimo akong minumutya. Musakay ako sa akong mga pangandon. Nakitang duha magkahiusa. Musakay ako sa akong pangandoy. Na ang akong kasing-kasing mulamdag sama sa bulan aron imo akong dawaton kay makita nimo nga timos ug putli kini nga gugma akong gipadayag diha kanimo. Kay saksi si Bathala. Saksi si Bathala sa tanang mga pangandoy ko diha kanimo. Commander Quick. Wow, Philippines. Ato ang unang balak karong gabi una. Ay mo tagik si Quick kuya. Mao gyud kani daan pag ini sa una mahiligon gyud sa pagtagik sa balak ni si Commander Quick. Salamat kay Quick. Lupigon pa si Tio Badok ani. Alo, commander na og makalakaw mas commander, abanti na diri ba sige na wag na absent ba. Ay maayo ka to ang kuguson si Quick Tio. Pwede man po di pasakay na siyang kuan naman siguro na sa sakyan niko. Unsay kun nimo ano dok o bakalakaw ni si Commander Lupi ka? Lopi ko ana. Basta di na siya pasok di siya kalakaw. Happy birthday Quick. Happy birthday ni ka Inday quick diha. Minaw gito rin siya Tio kay nagulat man to nato. Unya gani ha. Ana siya ni Ma'am M sa sigihan niya teksan si Ma'am M nga undang nako. Undang na kuno siya kay wa bang gyud nagpakabana niya ba. O ni text man Tio Badok ko ana man siya. Ngamo. Undang. Busy kay mga tao. Mo gani nga ko nga ayaw gikundag wagi ko na undang ang gibayoog nagniyaw-yaw. Ay pag undang ko module Quick. Wala gina nga agi pud sa to ang kabisig yun. Ako sobrang kabisi na ko mo ni gidangatan na to karon nga dugay kay ta nakasugod.
Daghan kay tang mga gipang kipot-kipot. Ya pag abot na ko diri Kuya Rome, diretso na pudayon ko dito pagka uran-uran. Sa lingi-lingi ko wala si Kuya Rome. Wala si Kuya Dinsyo. Tiyo Badok musakay na pud sa iya ang balaang kawa. Wala ko'y kauban. Pero di wala may kanto dito. Importante nga piskay kanunay ang atong kada boys nga si Commander Quick Quick. Ya husband ko, maayong gabi sa tuwang mga suking tigpaminaw, labi na diri sa tuwang live. Kung gusto mong mo text, tawag diri sa tuwang cellphone number 0907-944-5857 diri sa ato ang text line. Diri sa DXVD. Sa dato ni diri ay nanawag. Hello, maayong gabi. May Hello? gabi. Hello? Hello. Di na akong badungog. Hello. Nawala na miss call, balik. Nawala na. Gibiyaan ta, gibiyaan. Tara, balik. Hello. Hello? Ay, maayong gabi. Ang gabi si si Marimar from Balangan Tututan. Ay, si Marimar Dairon. Marimar. Naapo diri si Morimor. Marimar na di ko kita ko ni ganina. Oh. Dayon. Dayon. Nakita ko ni mo ulam lang ko. Mo anhi nilahos na lang unta ka diri ayo ka ulaw kay kami diri wa mapud may mga ulaw. Ala ang sa ka dira kay na ko sa tiyo badok. Maulaw kang tiyo badok pod. Gugma ginang giwati basta wala Basig gugma. kana ra ba kasagaran maulaw gugma na. Lagi. At bukay ti siya na kung ganina. Di lang mo na sa ka dira kay mahal ko ni tiyo badok. Mahadlo ka niya. Gugma Gugma lagi na, ginatiyo. gugma lagi na, gugma klaro. Anong madok man ka ni Tio Badok Marimar nga Di man ka mahurot gon. di man guni mo mong among mga sawa man guni. Naw, murasag na usok mo yuan. Na. Murag na sa uyan, gano man na yung uyuan. Wala lang ba? Mauras tagmala ko yuan nga dito kayo. Sa ato pa dai tiyo. Kamo na lang si mo yuan. Sa ato pa dai tiyo, murag kang iyang angkol. Mo gid lagi. Oh. Magkakara ko ni DJ pa, na ako Dili ugma manhi ka diri ugma kay og dili ka manhi diri ugma di nagyud ko mangambat nimo. Sige, Di lang ko mari. kabalos na ko. Dili lang ko mari og mari ko para mo na sa dre. Di lang ko mari. Ayok ari tiyo. DJ pa, DJ Ingo. Oh. Marimar. Imong pinaskuhan anhi ugma kay hatagan ka na kog pinaskuhan. Bahala ko las Tio Badok basta nas kayo may ari ka ha. Ang anak ko na ko yaro na kay kuan ka na ko kay gabo kay kastanan. Oh. Oh, di kay kamo na. Kamo na. Ala, Ano mo silos man kadalo Tio Badok? Kadao Tio Badok kay magsilos tayon Oh, mo. ganing kamo na gani. Oh, sam mari. O na. Naron sugod. Oo, Sugod ng urasa kami na. Oh. Magsumbagay mo. Lalawan nagsumbagay na hinuon sila diri. sa akong kuan, sa akong tapat kay sige na mo kuan ka katawa. Sumbagay na hinuon ni sila gianan ang gugma-gugma. Ako na Tio Badok. Ayaw di lang sila. Ay, kana si Kuya Romy na amang ko na sa Toyman. Na ada sa Titoy Mas de. Sa ato pa si Tiyo Badok ra gid ay. Tio Badok na iya. Ay, hindi ka anak ka na inkansay. Ha? Wala. Kita na. Kamo na. Kisa may palabihon nimo Marimar si Tio Badok nga gwapong tawo nga mamong-among nimo nga si Kuya Ro may usapay mata tigulang na nga makigunong nimo. Pili ay imana. Kamong tulo na lang. Tulo. Okay ka na. Murag ikuan lumpungon man ta ni. Saruway din ang mga street. Kasi kwante, wala patras na. Wala may nawain ba sakto ra nimo bitahara. Murag makaguba man iguan. Maguba man ato ang prinsip ani. Makagubag prinsip, makagubag pamilya. Ha? Maguba man among prinsip ani dagway. Dili ka na. Ayapon. Dili lang nato gubon. Magsabot-sabot lang puta. Mo sabot-sabot ah. Sabot-sabot lang. Sabot-sabot. Sabot-sabot lang. Pasensya na Kuya Romy. Dayon, imong greetings karon diha Marimar. Ay, wala yung mga ito sa good evening and good evening to Kuya Ami and sa Tio Badok ay si Tuwaso Kuya. Ako ang po na Leotron. Hi to my mother and to uncle na gat kumbili na kay motor. O sa akong gibantayan diri nga badlungon kay tanan ng tribunalan. Then happy birthday to Commander Quick. Happy birthday diha amping always and God health.
Ay, may kasi ko balak. Unsa may imong pagbalakon? Sige ko nga, sige badok na lang para. Yeah. Dili mo ko. Dahil og mahuman ako ning bala kita na. Ug mahuman ko niyag balak ka muna. Ako to. Na, do. Unsa man Ako na lang, complete na lang ko sa Pangasinan ko. Lahain na po dahil ni sa ko mga friends sa buwan din inakong ni bira ko yung kabok. dayon wala na yung nalimtan. Pero, sa ako na ni manager, hani mo na manager, so digit ka, o may video yung noo. Ayun, sabi na lang sa mga mga gwapa o gwapo liwat ni ko doon sa ni Kuya Romel. Sino ba ito? Kinsa man gyud? Wow, Kinsa man gyud? Philippines! Kinsa man gyud? Si manager o Ay, si may Kuya para Romel? namin ko doon sin lang nandiwat. Muli na ta Kuya Romel tra. Talaga, ikaw, si Kadunso naman di ay. Mabiyaan man ko nila ani, ingna na lang gud nga ti ubadok na lang. Ay, tiyapat na lang. Kana Ah, sige. di magawas ko kamo do ha. Di ako. Ay, imo bitaw. Di Ayaw, di lagi ko. Imo lagi. Dawata mo. Sige, sige madam ha. Salamat kaayo ha. Salamat kay Marimar. Bye-bye. Si Madam Okay, Marimar. Mamo. Chok. Okay, sa atin. Pagka sweet sa ilang relasyon. Mana ko yakis mo. Ingana gyud Marimar si Tio Badok magmahal. Kiss mo mo. Munang mahadlok gani ko ni Tio Badok basig lang megason niya siya magmahal kay sobra ka sweet. Kiss mo mo. Okay, sa atin. Matod pa dire. Good eves inko. Sagarat ang signal o lagi salamat kayo sa feedback ha. 098. Salamat kayo sa imo ang pagpaminaw. Agi to sa ni iko-iko lagi. Ang kuan ang iyaang tingog. Regards po kuno ingko dun so gikan ni Marimar ayan. Marimar ang ato ang kuan. Kakita karong kuana. Gabi una diri sa ato ang hanginan. Dito sa ato ang live. Ang basahon ni ato ang live diri partner. Layo abot ni ato ang live dire. Mayong gabi ninyo diha mga DJ. Gikan ni Ayan James Dagay Luan. Oh, thank you for watching. Murag na siya sa Pinyan. May gabi ni mo dayan. O sa tibok ng pamilya diya sa may Pinyan. Pinyan. Mayong gabi ko o Kuya Rumi pa shout out sa taga Bakong. Naminaw karon labi na sa akong mama Wilka. O Kuya Randy nga naminaw karon. Kita ni Ma'am Algin Patagok Nasyon aka Kristen Reyes. Okay, may gabi ni mo Bayran Rande. Kaila dan ako ni Rande dito magitip pa dan sa una. Patay. Hindi ang mga kuan po ni Tio Badok dito, ang ang mga gipang bisita po dito sa may sa mga Bakong. mundihar pamilya. Mundihar ba to pamilya? O chan, gwapa ra ko kayo. Ingko doon sa kuno, nang Tio Badok. Kung moadto ka bali dito, ay gumi pa ko yoga. Okay ra ako. Ayaw ba? Ayaw lagi. Ay da. Ako Ayaw, ni lagi, ko ni lagi, siguro lagi. soy ay na pa ko yoga na siya kayo. Daghan kayong gwapo dito. Bakit ay gwapo dito Daghan dai? kayong gwapo dai. Da ko yogin mo sunod dito balik na ko. lang nato ni Igat. talaga ning sumbagayon. Daghan kayong gwapo dito Ay, mga may gabi ha papa. sa ato ang mga suking tigpaminaw diha karon sa Bakong. Kasi makalaag ra ta dito magdala tag pukot. Pohon. Ano pukot? Atong pukuto ng mga bayi dito. Ah, dili Ang mga macho. Ang mga laki may pukoto Ang ano. macho-macho. Chuba. Dito sa shout out hello Iko Dunsoy. Pa-shout out ko watching here in Abu Dhabi. Nakadaog di ay to ganina inko. Nakadaog di ay kasi nakadaog. Si Ma'am iiyak pero di susoko. Salamat kayo sa paglantaw sa tuang live, madam. Hi, hello, good evening over out there. Yan. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Pa-shout out Iko Dunsoy ingon ni Ma'am Aimee de la Cruz. Ano ka diya sa may Lapu-Lapu Cebu? O yung paglantaw sa tuang live diya, madam. Katong wala pa nag-share sa atong live, i-share ninyo atong live. Ikalat ninyo diha. Sana all makadaog og load. Uy, makadaog lagi ko og load ay ganihan no, nalimot man ko. Pila po ang load, pila po. 100. Kanang 100. 100. Ah, sir, di po na maluoy na kung ikoy load. Gihatag ni Vice Buchan. Oh, sa iyang programang Advice. Advice ni Vice niya. Ni advice ko gani manggod. Doon sa box na sa Michelle to ko banin mo nakadaog po no. Sa to. Nalimot ko sa kwarto tong bergalim. Michelle to. Basta kay duha mo ko bike laki. Ado hada ito. Ako kabantay ato Kuya Rumi. Share to, share. Salamat kay din sa sunod. Ako lang gihapoy mo daog.
Sana all nakadaog na lagi, tanawa lagi si Ma'am Lilibet po do. Padalar ba ni si Ma'am Lilibet kuno ugma ug. Oh, advance lang tagpasalamat na dani ko. Pasalamat na tadaan kay ugmang adlaw. Pero di na ko mukaon ko ug naipadla. Magkuha na ka kanana ang saman Kwarta na lang ako, kwarta cash na lang cash. Ikas dala i-convert na lang mo. Ako, di na ko magilabot ta. Bro, mas gyapon si Ma'am Lilibet. Kalalang igi ang padala. Kamore padala. Di na ko mugit pa rin niya. Bayin mo na to. Yan, may mabaon ko ninyo. Di ikaw rin kuha ugma. Kuha ko yung address. Salamat kay ni Ate Toymat sa iyang pag-share, Dan. And maayong gabi usab ni Ma'am Angel and Camel Ruwado. Good evening po mga DJs. Shout out sa lahat. Tagabuaan, Sulangon, Dapitan City, watching from Caloocan City. Hello, good evening from Caloocan. Ang mga kalanggaan diha og mga kapalalaban diha sa may buwaan. Sila ni Ma'am Bibi Ilkamel, sila ni Monera. Ang gabi isab niyo diha. Usab sa may kuantio, Manas ba? Mga amigo diha. Sa mga Ilumbaring family. Gabi niyo diha. Walay hearing swertres diha. Og hearing ra sa swertres, naatay hearing sa swertres. 129. Hala, sige, target rumble ang ato ang 129. Gikan ni Ervin Ags. 129 ha, timan ina. Di na O, kung may slide, ato ta sa 197. Okay, kana, birahe. Kaya, ingon madre. Good evening, Inko Dunsoy. Ang mana. Panghatag, o balik. Kamaayo man gyud mo balak ni Inko Dunsoy. O, samot nagdili pa kuan. Samot nagwala pa si Kuya Rome. Samot na magkauyab ni siya batanon. Karong gabi una mga kadaboys, ako'y birahan ani nila. Kay kumupalag kay naunhan man ko. Isod man ang maunhan ta, unya mo palag pa ta. Kain na pabalos ka sakit sa balos. Sunod na ta mo balos kanang pailalom ba? Okay, yung panila pailalom ko no, kamangon mo ko no, yung panila tiyo. Lahi na. Sila pa, lamig kay bunal na slalom. Nahinuwaing si Kuya Rome, ayaw anak Kuya Rome. Oh. Joke ra, Tinaod man ko na. Joke raman ko. Di, kani si Ma'am Lilibit kalalang Oh, igiya. basta mo muli sa taga kwarta mo lian eh. Hingi! Joke ra to, ma'am. Ikaw ang God. Yeah, mayong gabi day Kuya Rome sa ato pong sponsor nga atong mga sponsor pod nining maong programa Kuya Rome. Imo ang mga kapalanggaan po dito nga ano kuno kay mga palangga dito. Aran, musta ko diya sa Maylina-bo, ka boss Nonoy Banabanay. Wala sa ko kapit kini na boss kay do na po gilakaw pod. Banabanay pamili sa Maylina-bo sa may Plasanan, sa Andag family og sa Humuwad family. Wa ko katukad po diha kay saong busy man si Kuya Rome. Pohon na lang pod ko mo. Og mamayor na ka busy. Oh, busy man ko ba sa pohon masinator na ko. Asa man ka ganiha nganong na busy man ka? Nagdito sila doon titoy mats. Akong gi gorgeous to mas. Kay man. Lagan kaayo. Duda na gyud na yung gwardiya pa. Ani gorgeous na to. Pero gaya ng kwarta murag kamor kay kadayon ba? Oh. Kita ko naman tingala na kadahili na ko dugmok. Wala di alis di. Basig nalimtan po ni magpuli. Di yun lahi kaya akong gisimot pa yun. Lahi ko pagkalubok. Gasod ang gasod. Kung gaasod. Ewan yung gisimot. May gabi iday ni Boy Wakwak ni Boy Sagob sa ilaang mga pamilya si Nanay Merla Andag, sila ni Nanay Ami diha, sa ilang mga silingan, wa magina ko ma-memorize ng mga Mapiraren family. Monti Mayor family, Kasinto family, Manugas family, Kabalpen family. Mayong gabi tanan nyo diya sa may Plasanan. O usab maayong gabi pod ni Ma'am Eileen, naglantaw pod ron si Ma'am Eileen. Awa gyud nagpalibak. Kay lagid si Ma'am Eileen naglantaw. Unay man nag-wifi. Oo, naglantaw po siya sa tuang live karon. Siya nagtapok, duda ko nagtapok ron sila dito. Tapos si Eileen, magkabala may Eileen siya nga Kuya Rome. Kung anong da Eileen siya nga Kuya Rome, si Badok pa. Ano man, wifi ni Ingon. Wifi ingon. Wifi ingon-ingon. Oh, wifi Ingon. Wifi ipalit man. Wifi ingon si Badok na ko Kuya Rome. Di ko kumpiyansa, ka-check skiller. Unyang kadlawon mo ato ko dito. Kung sa oras? Mga alas 12. Mutambong ko. Sa pagkahunat anang napoy mo tambong.
Wala makatuga. Dili mahubog ang papa na tiyo kay Wala Kuya Rome wala ra katugan. minom. Oh. Dito na tama ni Kuya Rome. Magkami man duhang wakwak mag-inom. Minas boy wakwak ra ka mo Ay pagubog-ubog wakwak, ay pagubog. inyo dai kung iplanuhan ha, bantay lang mo. Matot pa diri sa shout out gikan ni Mary Chris Paglangit Yunting pa shout out mi Ingko Dunsoy sa Plasanan. Boy wakwak ug boy sagob. Ilom Auntie Merla og Auntie Titing. Maayong pagpaminaw og paglantaw sa ato ang live. Sa mga wala pa nag-share, i-share ninyo ang ato ang live. Dayon pag heart react mo para ni Tiyo Badok. May video sab diya sa may. Ah? May video sab sa mga reactors. Oh, pakantahon to si Kuya Rome. Oh, May sige. video sab sa mga Santo Niño chapter Arriba, Lunglib, Taogamapi, mabuhay po kayo. O sa mga Sa may Dapitan Council, Lunglib, Tyrogene P, mabuhay din po kayo. Wow, Pilipino. Dayon diri po Tiyo, matud pa diri ni Ma'am Eileen, shout out lagi ko nimo Tiyo. Pero may Rome, manggod. Sige nga naman sa dalisod po ko kayo kayo. Sige nga, no? Si? Kailing ko no shout out ti Kuya Rome. Oy, Alen. English. English aki. Hi, Alen. Good evening. What are you doing now? Tio Badok is always ready. Ina nga you are listening or watching? I hope, Len, you are listening and watching. Because Tio Badok is always ready. Ready for what? Ready Jog. for your house. Invite ta ina mga unta sa balay. English. Oh, Kana invite sige. English nimo kana English, mga unta sa English, balay. Listen. Oh. Len, you want to eat my house? Hasula. Good evening Kuya Rome, pa-shout out lang ko diri sa Plasanan. Labidan ni Boy Wakwak, ni Boy Sagop, Sagop, ug sa Manayam, akong Sumuad. Ananay Boy, Titing. KJ Boy, busy og matmat. Mayong gabi yung tanan diya. Ingon po ni Irene humuwad, Irene. Walang ni Aileen. Oo. Si Aileen ug si Irene. Pasakad lang ka diya. Nari lagi mo ote ang English, lagi to mo. Saan na makabuot mo muna ko in English? Hindi ka mo ispila no? Oh, kamo ko na swila. Kapoy ba po ng mispila. Kuya Rome, kana na ang hilig dun kag salida no. Katok action yun. Oh. Kinsa may imo ang paborito nga kana na ang kuan, aktor. Paborito na ko aktor? Oh, Arnold Schwarzenegger. si Arnold Schwarzenegger. Oh. Imo ginang kuan. Ako ka ni mo di akong idol gina. Paborito ginasukad sa una. Paborito gina ko sa una. Gamay pa ko. Mga pila ka salida ka imong natanawan niya. Mga imong ka 20 ka salida. Muna ako may Murag digi ko mutuo nga imo anang kana Ikaw lagi mo na idol gina ko. Digi ko mutuo Muna na idol idol gina nimo. ko. Sige be, kung idol lang nimo, spelling ako no. Bitaw Jetley, bitaw. May feeling ko po. Jitli na lang. Jetley na lang kayo sayo. Arnold Schwarzenegger mo idol. Oh my God. Iso man. Jetley. Share dan mga Ludi, shout out pod mo diha. Shout out pod ni Ma'am Ems. Salamat pod sa imong pag-share diha. Dayon Kuya Honey Jane Montemayor, Kuya Rumi, pa shout out ko sa silingan diri nga naminaw sa inyong programa karon. Piste jud nilang aperte jud nilang agik-ik. May gabi niya ni Jane diha. Anak ni Boy Bungot, alias Boy Bungot kang anak ni Boss Awi Montemayor, kang Honey Jen, Honey Lane, Honey May, o Honey Joy, o kang Miko og Nico. na dalaga dito Mo ba na sa Kuya Rome? Tulog kabok ni anak ni Boss Awi talaga. Kuya Rome, mo man siguro siya kato yung niyang nipalit gid sa gradyo siguro. Murag mo man siguro Oh, na mo kina. oo. Mo man. Si Awi. Oh, Awi Montemayor. Mayong gabi ni Tara ni Buda Joy Awi. yan ang anak. Oh, Salamat kayo sa inyong paglilis. Wian ng live dia uwi kay ilion po na mo ning amo adere. Tinan-away ta dere. Karon nga sipat mo ha, akong pabalakon si Kuya Rumi. Balak. Pa-shout out po gikan usab ni Erika Ferraren. Salamat kay sa inyong paglantaw. I-share ninyo ato ang live karon bisan lag mga ka-50 ninyo pag-share kada isa. Si Buyet pira rin diha, ang kanta sa ni Agi. Buyet. Yet may gabi. Romnek Sa po, tibok Romnek, no? pamilya nimo, Romnek na pero Romnek. Buyet na niya Buyet. Aw. Sa tibok pamilya nimo yet, maayong gabi.
Pabalakom sad nako nang naka-block diha. Di gyud niya ikuan ang ngalan, oh. Aileen. Ayaw ba? Di gyud niya ko ano, di gyud niya i-mention ang ngalan ba. Hindi, sa haro-haro inan ko lang kung siya nagka-like. Ilog niya. Ay, kuha to. Atoon ko na. Atoon, be. Ato ta. Karon? Lara, ingkor di. Karon oras salami ato kay basi kumbong sa wak-wak. Lahi gid mo mga adre pod ingon ni Ma'am Jen pabalaka si Badok Pabalaka, from gini Marimar. Pabalako na to ni si Badok lagi imong kabalaka. Iko nun soy liwat raman good ko ni Kuya Rome. Gikan ni Rome magbalak kani adto sa mga baryo. Mubalak po na si Quick. Parihara day ko no mo Kuya Rome. Ayaw na Rome na ay naibog si Baby Hieronimo. Hieronimo. Naminaw na yung kari. Ihay ba? Ihay. Hi. Naminaw na yung kari ha? No. Namino din mo di ha? May gabiin yung kurot May gabihin yung urot. Salamat guys sa inyong paglili ha. Ano ito lang yung mayo. Kami mo atubang ha. Kami gay. Nakatagig pa nahon. Hala na ng inyong ganda. Pwede ihog na naman. Nakadiri ka mo. Dagani kay kag idol Kuya Rome ba. Ayan na. Kaya kabalo. Sa singkuhan ko. Naminaw na sila. Naminaw na sila. Salamat guys sa inyong paglili. Sira din sa ng inyo. Diri mo ito. Diri sa akong paminaw, no? Oo, nangis sa ninyo. diha. Guman may dirig. Ano na po rin mo diha Kung komisyon? sailok may dirig. Hala ay haabre sa inyo. Nagi naibog giday nimo Kuya Rome. Matay Kuya Rome kay kana naa ba na ay naibog nimo dire. Pero patyo ni ka dito mas gyud. Ang problema ano, inigari ba nagtian nakihapit ng mga anak diha, ikadosi. Hindi po kumuha ko. Dosi kabuan ba? Hindi sa kabuhan? Hindi po kumuha ko. Daot. Kabaw siguro nato yo, 12 ka bulan. Ay ito wala na Tomas. Ay ito Tomas kay makabungkag ng pamilya sila. May lang paglili laro, may pagpaminaw. Salamat sa inyo pagpaminaw paglili sa live. Salamat. Sa pasalamatan ato ang mga kuan gid kana ang mga nag-idol man ta nila Oh, gud. tinood. Wala ato silang pasalamatan nga always gi silang nakasunod pud sa ato ang programa diri sa DXVD 101.3 The Voice of Salamat Dapitan. kayo. Salamat kayo ninyo ha. Kay kung wala pud mi diri. Salamat kayo sa pakigugma. Salamat kasi inyong pagigugma na mo. Wala gi. Usa man ka namula man ka. Ha? Namula man ka. Yan to silipay na. Na-distract man ka. Kaya ba kada ko magugman mo. Direta sa balak kaning balak ato ang basahon karon Kuya Rome. Gipadala nin siya gikan sa Japan third floor. Ato ni siyang basahon karon. Naay mga kuan mabasa sa tag mga text. Basin para na dis kahanginan. Ato sang basahon ni shout out. Kuya Rome, shout out diri. Humanan ni. Pabalaka. Pa-shout out sad mi diri sa Sinunok Purok Kindis. Naminaw sad mi ninyo nila Lula Pelikula. Pelikula. Sa plasanan ra gyapon na. Si Lula Pelikula. Silingan na lang. Tapos si Lolo Corsin. Kursine. Si Corsini, Uncle Lungkoy, si Famor, Uncle Tonyo, tapos si Papa Luis. Ayan, maayong pagpaminaw ninyo diha ha. Salamat kayo sa inyo kanunay pagsunod diha sa may plasanan. Muanhara si Kuya Rome diha magdalag puksi. Sius glo. Sius para mupilit. Sius glo aron mapilit. Salamat kayo. Salamat kayo. Kaya nagpapay akong hatag pagtaga di mensahe dire partner. Gikan sa 918 bagong kuan ato ni. Tagalamatik ni siya pero bago ni nga to bago ni siyang Listener. Bagong listener niya karon ko na siya naka-text na to. Okay. Bunal. Kuya Rome, paki-shout out ko to all Lamatik fanatics from Ipot Rockers. I'm listening you now. Okay, salamat kayo. Salamat kayo. Gawa Ipot Rockers sa mga Ricamara family diya sa Malamatic. Thank you so much. May paglantaw usab sa tuang amigo si Titi Upi. Thank you for watching ni Maria Gao. Shout out idol. Idol, maayong gabi ni Maria Idol. May pagalantaw nimo sa live. Founder sa Mga T-Dirt.
Si Mari o si Pari. Tilor. Mare, pare, atong mga anak tilor. Shout out ko sa tanang naminaw. DJs, ingon ni Ate KitKat. Salamat kay Ate KitKat. I-share ninyo ato ang live ha aron magdaghan ta karong gabi una. Ya, pasensya gid mo nga dugay-dugay ta nakasugod nining maong programa karon kay lagi mo daghan tang ipanglakaw. Dugay kay release ag halin si Oling manggod. Dugay kayo gikuan gitarhaan pa mo Gitaraan basa kayo. Basa. Kibra. Gipabulat pa Miss Uling nga mong ipatimbangan. So, So, ato gitaraan pag dako. Ato dai ning ihatag ning balak nga gipadala ni Kuya Dinsyo. Okay, bonal. Ato ning wala man ni kuan dire. Wala man ni Ulay title. wala ni kuan. Ay, ikaw rin bahala mo ko na na. Oh. Katumuro telegrama ba? Ote, kuan gi taasa kay sa balak ni Kuya Dinsyo, may unta og naminaw siya karon. Ano, minaw to ron? Oh, sige. Dusok pa ron dito. Ibunal na to ni. Iya ang balak nga naguluhan Oh. sa ni. Liti sa udtong tutok Hala. ang lagi mo liti sa udtong tutok. Lahi Delikado man ni. na Kuya Dinsyo ng liti sa tutok. Murag kuan man kana nang sorry katong dagon pwede nimong dagon. Oh, pwede mong daguna. Liti sa udtong tutok. Okay, bonal. Ang buhing halad tubod sa naughang sapa. Payong unta. Dako aron ulan ug init ikaw akong pagapandungan. Panalipdan sa hagit ug sa ulan. Ulan sa kapalaran. Ikaw taguan dinhi ning lughan. Aron dili matuluan. Sa pagdagmal sa mga aninipot sa kabuntagon. Sa mga uno sa ulan. Ikaw akong pagasapnayon. Ang mga bukton na mapinanggaon. Mahalon hangtod sa pagsalop ning kinabuhi sa kagabhion. Apan sa takulahaw lamang ipaka ang liti sa udtong tutok nga maoy nakagisi ug nakapusgay sa imong pagbati ug pagsalig nga nahimong dulom ang pagsagubang sa bulan sa masingabot sa kabuntagon. Ang liti sa mga libak ug pangpanguyabit sa mga lampingasan ta nga mga silingan. Mga lambi ug simod sa lapok ako ginudnod. Bisan pa man ako pahiran ni anang lapok sa mga pagpanghimaraot malihog ayaw. Malihog ayaw ipatagamtam ka nako. Ang panyawal sa mga pagbason pagtamihid ng gugma kong nangilad sa mga pagsulay sa hagit. Sa lubid ug punyal na nagahulat kanus makabsan sa panimuot aron kalag maalaot. Usa samtang adunay kinabuhi pa wala pa naulahi ang tubod o wala pa naughi mapahiyumon kong mga mata. Ipakita ang kahayag sa paglaom
katumanan sa akong mga gipangayo. Ug uban ni ako sa pag-amuma sa bunga ning atong gugma ug sa ari. Sa ari ako. Sa ari ako nga imong hatod. Kamuhunong ang mga paghagtok sa taknaan. Hanan nga ako atuan na sa laing kalibutan. Palihog dungga nagsampit sa kamingawan nga dili unta talikdan ang akong gihalad nga gugmang kabus apan timos. Ang gugmang way paglubad. Bisan pa hayluon sa mga likas nga bulan. Ikaw ug ikaw lamang nga akong Rosalyn ang higugmaon og halaran sa gugma kong way paglubad. Hangtod makasabsan sa kapalaran kay kining tanan. Akong gitugyan sa dakong pagpaubos ngadto sa kahitasan. Salamat kayo Kuya Rin sa imong balak tampo karong gabi una. Manindot kay mayo po na mo tagik des Kuya Dinsyo. Oh, may mutagi. Ayaw kay siya mo palabay sa Bisan mo iyaan. dili may mutagi usa pagtuon ni Kuya Dinsi. Kay na Kuya Dinso bata pa. Dili wala na si Wila gud unta. Anak gina magtatagik gina sa unang panahon po daan. Mura po si Boy Iroho di ay. Oh, mura si Kuya Rin. Pero si Boy Iroho mong dadaro man tos kanginan. Live po to siya. Siya mang dadaro gis basakan. Ito si Kuya Rome. Si Kuya Romy magbabukwa mo na. Di ay na. Ay, pag kinat-kinat. Ayaw kidat-kidat kay pahak ning ulo. Kuya Romy mo Kuya tigpa Rome. us-us mo na tigpa us-us. Ah, tigpaos. Oh, tigpaus-us sa hugot ninyong gibakos. Direta padayon ta sa tuwa bitong mga pa-shoutout dire. Shoutout sa tana Kuya Rumi. Bahin ta sa halin sa uling. Ikaw pa rin ni Titi Ope, tanawa lagi. Nya kay ugma pa man go bayran. Ugma pa bayran kay bulan pa to kusog. Paputiyon pa to no, paputiyon. Papution pa to. May klaro che, wala pa bayre. Nagpintar ha. Pa-shoutout mga DJs, happy listening here in Dipolog City. Ayan, may pagpamina, ay may paglantaw sa tuang live ni Annalisa Comeso. Nihapit na pud ko dito tiyo, nanirado man sila. Dili gina sila siguro magpatilaw. Nihapit ko dito ba sa ilaan kuan sa malamig na malamig. Oh, mayo ko na si Analisa, o sana sa si Analisa. Oh. Mga ano ugma? Si Annalisa. Oh. Mo yun. So, Kuya ko lang po. Nahapit unta ko dito, sarado mang roll up. Wala tutuang kuan dito, wala tutuang itire. Wala sila tong itire. Rado to kinangaon sila. Basin po. Dayon, shout out ko ni Yaya Mats, Kuya Rome. Ika ni Ayan Francis Adasa. Sir, mayong gabi ni Bro Sir, ayan na sa. Salamat kayo sa imong kanunayang pagsunod. Thank you so much sir. Ya sa may atbang sa may State College, ang gwapong tao sa mga dasa. naraing ko si Analisa, yun niya. Yun niya, 11 a.m. to 7 p.m. Rami DJ. 7:30 p.m. Uy, wala man lagi tao ganihan to. Sirado man laging roll up. Bisan alas 9, alas 10:59 Murag batuin ko. dito man na kuro sa tapad siguro sa Petron dia sa may kuan. Sa Torno. Wala ko kita dito. Sarado man dito. Eh, ang dahil po dire Bonali ko ya. partner, akong hatang patagani, bago gya po ni Kwan Lamatik, bago na to ning listener niya, bago pong texter na to. Mm. Okay, Kuya Rome, power to your program.
and request to Dara family and God bless you to all of us. Okay, salamat kaayo. Okay, thank you so much sa mga Tudara family. English man to Kuya Rome. Oh. Og sabi ni siya pato sa imo gama diha. Oh. Ana na dia. Oh, How sa, are you? sa in English pa to, what are you doing here? Oh. Sabi ni siya pod, nagkaon na ka. Oh, sabi na saya pa to. It na Di yun. ba katulgon diha? Dili pa magundang. Bam na utol. Oh, di ba magunda kasi lian ko na babaan niya. Sa turno lagi. No, dito sa turno dapit. Oh. IPM ra gud si Ingo Donsoy gud aron maanha mi diya. Og IPM ko sa ko rem katila wa mi abi gani. IPM Adi ko. siguro pa mo shout out dito. Kay og IPM tan niya tiyo atom na siyang i-appeal sa group chat nato dito. Mao no. I-appeal na to siya sa group chat para Iapil na to sa group chat ng kita lang tulong upat na yung kuya Romy. Kita lang upat. Kita lang upat. di na to i-appeal si manager. Oo, no. Okay, aron mo libre kita ra sige tik panghatag po. Ay, mas manager lahi mas manager basta kita gwapa di naman iaon mo na yon. O ganin din na to i-appeal. Hindi mamahin. Okay. Ato ada yung ihatag. Sure ko sure laka, Oh. delikado Sige, sige. PM ha. Mama na mi Okay, diha pa. okay. Oh, paabot ha. Hintayin mo si Kuya Romy diyan ba? Hintayin natin. I'll waiting for your invite. Kung sabi ni siya pa. Ulaton na mo inyong saan. Sa mga wala pa nag-share sa to ang live, i-share ninyo ha. I-share ninyo din katong wala pa nag-heart react niyo ato ang live garon. Dayon ato day paminahon mga kada boys ang balak ni Kuya Rome. Sa title si mong balak Kuya Rome? Murag imo, murag dili. Murag katao uno na magkudaan anang. Murag imo, murag dili. Ora katabi ko bata. Tayo, Oh? murag ako, murag dili. Murag kuan man na Kuya Rome, murag nangumusta ba si ang kuan? Minahal nga unsa man ni? Okay. Ako ani o dili? Oh, yan kakuya mo kabandot ba. Oh, murag Kaya kain ko na. ni pagtanaw kay murag magnaong ni Ingo Donsoy. Ah. Okay Kuya. Okay, kanya akong balak ka, ko sa kuno pahinango sa Destanan Tagalamatik, labi na gyud ka nga paring Bibi Tortal kanhi Geoping, Banske, Timag, sok tatibok pamilya niya lang Palpagan pamilya, silang aya si Roel sa mga humuad pamilya diya. Ate Isay Adrian, Mr. J. Liling. Okay. O galabi na gyud diya sa may prokonuli na mo. Kantatay Mario Sanico, Nanay Nimpa Sanico, Select Airlines Takishi, Baliling og sa ilang mga apo. Maayong gabi nyo diya sa Nico pamilya. Okay, ato ring dawaton sa masipag Music si maestro. Kuya Rome sa iyang balak nga naguluhan. Oh, Murag imo, murag dili. Oh yeah. Okay, bao katong balak ni Kuya Rome. Perting. Sakto gito yan ako Kuya Romy nga badsilita. Oh. Oh, ako ang mga akong gihatag niya. Oh. Perting iguag yun ba? Murag ato ang hiuon po ng mga kana bitaw mga kabanahan o nga usahay malimtan na po nila ilang asawa. Sila magkalayo gito ng palita tay baby. Oo. Nas balaan mo na ko dos mabasa mas balaan ko pod nga Oo. ang pagpangayog pa sa hilo sa isig katawo balaanon ka na. Balanon. Pero ang pagtanday sa tungang gabi tulumanon Tulumanon gina. Parang kinahanglan gina siyang tumanon. Tumanon gina siya. Usahay magod doon na po yung mga kabanahan nga kumbaga naadik na ngadto sa mga barkada ba. Untag udto hapon gabi sige na lang barkada Oh, then gikalimtan na nilang tulumanon silang asawa. Oo. Unyang matuglain din kapangisog. Oh, sige day wild nga kamo ra man po hinungdan nganong ang inyong Oo, asawa yun. nangitag baskog. Mo- Abi usa man good pod makapakuan ang kanini ang ilim nun Kuya Ana Rome. ilim no na. Di usahay magopa na sobrang nakas kahubog. Oo. Di na gyud mo barog. Oh, di na mo barog. Lik sa gito palpal na gyud. Di na. Isa-usaw ka na ng tamparos. Palpalo pagmata ba pagmata. Bisa sa palpal. Bisa-usaw tamparos ng kon ba. Ambot lang ka kabuywakwa. Di nang ka. Kalingaw nga bala Kuya Rome. Atong oras niya bante na sa pagkalas 8:42 sa kagabion. Kunya nagpanikad na po ng atong mga suking tigpaminaw sa balak ni Tio Badok karong gabi una mo nang ato nang ipasupot ang balak ni Tio Badok aron ato ang isunod og babalak si Ate Toy Mats. Kay aron mahatag po ni Ate Toy Mats ang iya ang balak karong gabi una. Kaya sa mga naglantaw diha sa ato ang live, paki-share sa ato ang live para
para usab pagbilin mo og mga mensahe diha kay ito pong basahon dire. Ya, alang atong gustong mutawag, ang ato ang cellphone pwede nang tawagan, pwede nang teksan sa 0907-944-5857. Hindi po ta modawat og tawag basta nagbalak na. Yato pong ipahinomdom nga kining maong programa gipalihan usab kini sa atong maabot nga congressman sa Primero Distrito. Wailain si Roberto Pinpin Oy Jr. Ayong gabi ini mo dia sir. congressman. Siyang Atong umaabot nga sangay. congressman phone. Sangay pud mi ani tiyo. Dayon bantitas balak nimo tiyo. Ready na siguro Ato ni ning tiyo. bunalan ingko. Ha? Okay, unsay title ani mong balak tiyo? Gabok nga panumpa. Gabok ka panumpa, mangita tag kana na ang nindot po diri nga kuan na tiyo ba kana na ang dili kanang gabok pod. O kanang medyo gabok-gabok Ayaw pod nang na, lanod. Ha? Ayaw nang lanod kanang gabok ra. Ngano man? Bukat kay nang lanod ingko. Di Kung man maura man ang gabok ug lanod. dako man naghalin ng lanod god. Sige bisag unsa na bisag unsa. Dako halin na murag si Kuya Rome ba dako halin. Oh, Ang gatulog-tulog. problema lang ani kay di man mabira ni atong kuan diri tiyo. Oy, kuan ba dili ma bira-bira. Asa ba na may pahinuod ng imong Kani kan karon pahinungod tiyo? lang tara mga naminaw nato ingko nga nagpaabot sa balak. Agato dayon kuan tiyo, agato Kasi dayon. dito na step song. Ako lang ibong isumbingay lang ati kanta. Nya kato pa sa pasanan po diya. Isumbingay lang gyapon. OFW de. Ako Oh, OFW. Oh, automatic. OFW, dapat may kanta nga OFW. Na. Oh. Magsurban. Na ba to? OCW na ito. OCW. Okay, di na to lang anon ato ding ihatag ni Tio Badok mga kada boys ang iya ang bala karong gabi una nga naguluhan. Gabok nga panumpa. Hapos tiyo ba do? Upang gitala sa gabok nga panumpa. Upang gipatik sa saad nga atik-atik. Mga lama sa kagahapon nga atong gihilom. Kalipay og kasakit atong naangkon. Dili ko na unta subayon ang atong kagahapon. Apan nagpabiling lunhaw ning panungdumang ikaw na angkon. Mga saad mo og panumpa akong gihandom. Apan kalit nang nahanaw sama sa mga dagkong. Sa akong pagmata wala ka na sa akong mga bukton. Sama ikaw sa bula na wala nahanaw. Nagpiling ikaw og samad ning akong dughan. Na maoy hinungdan ning akong pagbangutan. Ani ako karon naglakaw sa kahinayan tang mga dalan. Aron duaon ko tigbayon nga gibalaan. Napamasid ikaw ikita o gikaplagan. Aron abuton unta ang atong mga dalan. Salamat sa imo balak tapo pag naging ba do? Ay mo balak imo ipahinungod daw to niya ni Aileen humuwa diya sa may plasanan. Mabuura kayo man Wa pala siya niingon, Oh. Kuya Rome. Ha? Ingon man siya nga, kidat man siya ako ingon, ako ray ingon, ako ray Ah, ingon, siya man siya, ingon ko. Kanya, mubura na yung balak karon parang Aileen kay iyang pagkugma po kung nito badok kuno. Mubura man po. Mubora po dahil mo nang gimubora po niya. Kidat mas kuya Roming ano, ako ray Sinuda ko na tiyo, iyara nang gitupo-tupo tiyo ba kaya ron siya mo'y mahimaya sa kulapo ng imong dalon. Sa amin ni Roming, kidat Di mo man gupud ako ra kami pang wako pulahan po. Aw. Dahil hindi kahurot. babaeng tanan. Hindi kahurot, ngayon na po. Unsa man diya? Murdoy ang bangka ni. Ato na pasulod sa Titoy Mats Dagway. Pasulod na to sa Titoy Mats tiyo. Para sa iya ang bala karong gabi una.
bantay lang gid ka karong Ate Toy Mata ka. Andam na to siya siguro sa iya nga bala karon. Akrakan kita siyang bala karon Kuya Rome. Pagduda ko naagid ni siya kuan, naagid ni siya giandam gyud nga balak nga pasabog siguro. Kay dugay-dugay naman ning wala nakabalak si Ate Toy Mats. Tarong day ha. Ay gabi ini mo da Ate Toy Mats. Ang gabi po diha ko dons. Padul gamay sa kuan kana dulit. Kay parang maklaro kita karon. Mas muna ko te maayong gabi ini mo diha. Ang gabi po diha ko dons. Kumusta ang ato ang kagabihion karon man? Murag arang-arang na kay wala may ulan. Arang-arang na way ulan. Ya wala ka masuko kay na may nang regard ni Kuya Rome kuno kay to. Naibog kuno niya. Wala kay Oh? hatag ron ako. Ay panghatag panghatag red ay kuno si Kuya Rome way problema. O tik Gihatag bang ko nimo daytoy mas ato pa wala na kaganahin ako. So sugod ron gabi na di na ko matulog sa atong balay. Anak na ko silong. Kay mag-atang ko kinsay musaka. yang makatulog kag hinulat dito. Kung matulog. Tulog na bitaw ng pikas no. Ya, nganong kuan man te kana na ang murag dugay-dugay naman kang wa kabalik sa balak nato. Nga mura magsiging gabaha. No, sige gabaha ang kuan. Sige gabaha ang dramatic. Man kaabot kay baha man sige. Sabi na ako ang dito sa bungtod te dili magbaha dai gihapon dito. Magbaha man gihapon. Dayon kanang imong balak karon te unsay uluhan ana? Tabagha kung monggugma. Tabaghak munggugma. Lain gining balaka gid siguro Kuya Rome. Duda gid ko ana kay tabaghak sa kuan pa lang daan tabaghak naman. Then asa na ni bay pahinungod karon imong balak te? Na ko aning uskabok mata. What? Uy. Adios. Murag karon ay murag mintras na apat sa istasyon atong bugtuon na daan ning atong panaguban. Di na masiguro sa una balin pa ilob na ako nimo karon murag di na lang ako makaya. Buot ko nang langkaton kining galagitom kong kalagot dire sa akong kasing. Okay, di na to langanon. Kay iya namang gipahinungod gyud. Wala na ilaing gipahinungdan. Kunya adi sir siya mobalak ako sang timbayaon dai may gabi ni Tatay Praxidis Ritada diya sa may Burgos. Sila ni Nanay Pilipa diha sa ilang mga apo. Ayong gabi ninyo diha. Nanay mga tatay inangkon ako mga nanay tatay dito Kuya Rome. Dayon diri usab sa may Linabo ni Tatay Mario gahapon na may tingog si Tatay Mario. Kung kanon basin sa sunod na arap gyapon sa panahon. Kunya ato dayong ato dayong isipa sa Titoy Mats. Saya ang bala karong gabiuna nga sa to sa Titay Managuluhan og Tabaghak monggugma. Tabaghak munggugma. bunal ati toy match. Ing mabugnaw nga kagabion. Sa mo, nagpaulipon ako. Gihugad o gihatag ko ang tanan mong mga gusto. Ug ang kinatibuk-an kong pagkatao. Ug ipabuak ang pakwan alang raunta kanimo. Iyong gidasok ang katamis sa panumpaan nga kabuton ang mga bituon ug ang bulan. Apan nakawang lamang ang tanan kay nahanaw ka man sa dayon. Ako man nga imo akong nahilawan. Napungot kining akong balatian. Lami magpakamatay ibabaw sa sanggutan. Apan ako nakamata og nakuratan. Dawaton na lang ang akong kapiltihan. Paglabay sa katuigan, ako hingpit nakalimot. Sa kaagi, nga kasakit puno sa kayugot. Ako karon malipayon nga nikapyot sa bag-ong binuhat.
panggang pinahugot. Apan sa kalit lang, ikaw mitunghag pinakalit. Kay musungkab na usab sa inunon kong pinapilit. Sa kamatagbaw, sa limbong, sa kasing-kasing mo mipilit. Nag-ayaw siguro kag mata mo, hotdon kog sa paglugit. Ayaw na akong ilara sa tabaghak mo nga gugma. Kay nakalimot na ako sa gugma natong duha. Naapay mata mong nagpirming lantaw sa akong paa. Kapangitong sa lawas kong pirti nagyong pagkahubaga. Daghang salamat sa balang nga tabaghak mo gugma. Salamat kayo sa imong dalit alingaw usab karon nga bala karon at Titoy Mad. Salamat kayo. Tanawa lagi. Gugma ni mong tabaghak lagi. Pag-alang sa nangutana sa ato ang official number gyud ay text man ko dire kadto. Ang ato ang cellphone number mga kada boys, kung gusto mong mutawag, kung gusto mong mo text, dire lang sa ato ang cellphone number 0907 944 5857. Usbon ko mga kada boys 0907 944 5857. Okay, nakuha na. Makalingaw gitong maong bala, Kuya Rome. Tabaghak. Tabaghak mong gugma. Asa man mo mangita, ana? Tintura na ni Ate Toy Mats, hindi makita. Matod pa, thank you for watching to, asan eh? San Ilumbaring. Binali man ng iya ang pangalan. Thank you for watching. Dayon, gikan usab ni Elsie Gomez. Mama Toy Mads, kumusta? Mingaw na ko ninyo ni Mama Dayen. From Metro Manila. From Metro Manila din eh. Dayon, di ana po'y balak diri sa tuang live. Tanaw na to ni diri unsa gining balaka ni diri basig ko ana pud ni ba katong ambusa na pud ka dagwaytaan eh. Matod pa niya diri Kuya Rome ingon ni Sir Boyet Humuwad. Maayong gabi sa akong mga amigo diha tanan, labi na sa akong mga silingan. Dire si Boy Wakwak, Yaya Merla, ug Boy Sagob ni Yaya Ami. Papa Danilo, Pinutas Ferrarin ug Mama Bonita Humuwad Ferrarin. Ug akong mga magulang, si Bobet ug si Bubi, Dongdong Ronald Doironel ug Tantan dire nga naga wifi dili na nako tag sa tagsaon kay daghan kaayo sila dire nagatapok nagatagik na pud kog balak kay pabalakon daw kong Yaya Titing og labi na sa akong ayaan nga si Yaya Minya. Panghinaot lang kong nga moangay mo sa akong balak nga pinasagad si Idol Inko Badok magpatigo Inko Badok kaysa man gyud ane kaya giingon diri Kuya Romeo si Idol Inko Badok magpatiguang na pod. Ang pagpasabot niya si Inko Dunsoy akong pabalakon magpatigulang-tigulang tiyo Badok. Ikaw may papasakot. Ako mo'y pabalakon. Ikaw may papasakot. Ang nag-uluhan tinuod nga paghigugma. Agoy tigulang naman pud. So diri sa taas ato ang kuan. Na kuara ba di karat ra ba di akong tingog kaya ba kana akong magpatiguang-tiguang ani karon Kuya Rome? Pero gaya ani sige tag patiguang-tiguang ba man tiguang na tag diretso. Na ay nag-text diri, hello Ate KitKat gikan ni 0 asa ni gikan ni 9805. Ready na baka kuan? Ay, Inko Donsoy di ay. Inko Donsoy mo balak. So sa mga wala pa nag-share, i-share ninyo ato ang live aron makuha ninyo, aron
Daghan ta magkauban karon aron kaning tigulang nga magbabalak dire. Dira pud tawo ni makuan, mabiyaan. Dira pud malipat ba. Aron daghan pud ta magkauban Kuya Rome. Langan mo diri sa kuan Kuya Rome kay dili mo tuon ako. Makuan na langan ko sa kuan. So ato rin hatagag pagtagad ni kaning balak ni kuan. Okay. Ni Sir Kirari, Boyet Sir Humuad. Kaning pagpaminaw nyo diha. salamat kayo sa inyo kanunay pagsunod sa may plasanan. Okay, magpabalak ko no. Ha? Madunggas family, Ang Kabalpin naguluhan. family. Tinuod nga paghigugma. Tapos, Okay, salamat kini Sir Boyet pagpadala sa iyang balak on the spot. Unsaon ka na ko ni pagbasa karon on the spot ra ba ni? Tigulang tigulang na pud kuno ani. Ang naguluhan tinuod nga paghigugma. Pag mga kanaboy, sigo dun sa ipupala ko. Tigulang. Ikaw ang naghatag sa akong kasing-kasing. Sa tinuod nga paghigugma. Kabaoy hinungdan sa kalipay nga walay sama. Ampingan nako kanunay ang gugma nga atong gisawad. Sa langit kipangaliya para ang gugma walay kausaban. Kani adto hawag og way lami ang kinabuhi. Tungod kanunay pakyas ang akong pagbati sa imong pag-abot. Nagbag-o ang akong panglantaw. Kay kasing-kasing gibanhaw nimo ang dugay ng namatay kong paghigugma. Kakanhi, nasilag sa kalibutan sa kinabuhi. Nga namad-an nagada. Dako nako. Naangko nako ang talagsaong kalipay sa imong kiliran. Kadili hitop ngan ang pag-abuma o pag-atiman. Sakit man palandongon. Nga managsama kitang walay katapusan. Apan pwede ra siyang matabunan sa kalipay nga bation. Ning atong dughan isinggit nako sa langit na unta. Iya kitang masabdan. Maangkon ang kalig-on aron sa mga kasakit dili ti ka mapukat. Unsaon kaha nako pagwagtang? Unsaon kaha nako pagwagtang silos? Nga akong gibati, nahadlok nako. Og nabalaka, masin makadaot kini sa akong kinabuhi. Gusto na akong dawaton kamatuoran. Nga ikaw, dili ba ako? Apan ang yabag kong silos, murag kanimo makapanag-iya. May mo ambak sa kampuong para matapos ang tanan. Og sa lantawan makita ang lawas nga napino. Salamat sa pagbasa sa balak nga pinasagad. Ang nagpadala si Boyet F. Humuad. salamat kayo sa imong balak tampo karong gabi una yet. Salamat kayo sa imong pagsunod diha sa may tanan diha sa may plasanan. Salamat kay Brad sa imo ang kuan Brad sa imo ang balak nga gipadala dire karong gabi una Brad.
Kasi akong tingog og dili bitaw ni maulian, abantay lang gid mo diha sa Lamatik. Diha sa plasanan, sulungon kita mo diha tanan. Dalan ta mo diha isa ka bol nga tuba. Nga puno og sili. Magtagay ta diha. Og di ni maulian akong tingog rong gabi na. Matod pa dire Kuya Rome. Ayusa sa tingog ni Ingod. Bugal mo ng imo ade, madam. Kaning balaka ba? Untag naapod manok. Gulpihon na nainig to ka na tanan. Gulpihon ra na. Oh, tukad ra ta dito. Sabi bitaw ninyo no, kani bidang magpatigulang-tigulang ta, dili ba guday sayon. Ay kining ato ang papangig, mura na yung marang malugti na itong papangig na rin. Giparingke lang gin ko. Sakit na kaayo niyang tuhod. Ay, ang sakot daw, ni Day. Ay, May ganyiin ko kay nakadala kong paikos. may bayan nang naputay paikos panalag sa diripre. Asa di ay mo ni Papa, ma. ang papa mo? Kaya ko ni Papa, ma. Okay, hatin. Ito mo, Papa. Kaya ang Yes, imong mama. mama dodong nakesa momot. Mayong gabi ini mo diha yo. Asa man kagikan yo? Suroy. Unsa man ang imong idala yo? Ipon. Dili lalim ng magtiguang na kay manimaho ng alikampor. Mahong upos. Okay lang man unta manimahong alikampor tiyo basta Mao man siguro patay sa ipo siguro, man siguro ang alikampor. oo. Naptalin na. Ha? Naptalin na. Mura siya. Butangas kaban kinaraan ba? Okay, lagi katong lingin oh. Bawo mo na. Para modaga ng ukok. Oh. Pero bahala na manimaho guro ka na basta dahil gihapon ang tahod. Oo. Eh, bugnaw mo to siya para mag-iayos ang tong imong tahon. Pagkuhan bisag imo na tubto mo ihampol ba ihampol. Pwede mo na. Oh. O dili bad news. Pinuhon. Makasanaol man sadta nimo igudon soy. Makasanaol gid ni madam og makaanha mi das inyo aba. Laag mi diha ni Tiyo Badok. Ingna nang guwang diha manghaplas siyag santon o paikos. O lagi. Lo pag haplas kuno og ingon ni Ma'am Ivy lo kani si Ma'am Ivy ba kuan kana na ang gwapa man ni siya. Apa padayon ko dan say gwapa dayon ang IB pangalan. Abi na ko kanang mga IB kay kato ng kuan. Sabi kuan lo. Kadang kuan kon kabalo nakaana. Imo siguro ng idol ng mga Ivy lo. Dili na ako na IB kuan, dili na ako na idol pero ni Brad Rome siguradong idol gina niya. Mga kuan din na lo. Kumbaga idol dahil nila ng kuan kanang murag volleyball player og lawas ba. Oh, mo yan. Nakatagan ka kain ko doon sa mga volleyball player og lawas mo ginay. Ingon pa nila mga lamion. Nam. Agoy, wa na ba tayo oras? Ato na lang pabalakon si Tiyo Badok katapusang balak. Wala na. Isa ra ko isa ra akong gikuan. Ha? Isa ra. Kasi Kuya Rome na lang Si ba Kuya pabalakon nito katapusang balak? Wala na ba tayo oras Kuya Rome? Oo. Kaya, ato na gihatag nimo ang katapusang balak karong gabi una. Okay, kaya kung balak ako na ipinom ko diya sa taga may Talisay Masin, sa mga Pirarin pamili. Labi na gyud kang Sir Danzo Yumuad, Edgar Carino. Tanan-tanan na lang diya sa may Talisay Masin kang Abuso o kang Black Mamba. Okay, title ana Kuya Rome. Ulan sa kapakyasan. Ulan sa kapakyasan. Ulan sa kapaykayasan mga kada boys, Kuya Rome. Mangit-ngit nga kalibutan. Puno sa kasubanan daw dagom sa kalangitan. Pagbangutan, paghilak, pagdangoy-ngoy sa tumang kasakitan. Nga daw walay timaan, nga pag-aaplihan ang ganghaan sa kahayag. Aron unta ang kaparutan
kadanagan sa timos nga pagbanuang. Ibuko ang ulan sa kapakiyasan nga maoy hinungdan sa akong kalautan. Daw patong bantilis nga mipatak ug nahilis sa mga sulog sa pagsulay. Nga niagos sa sabakan sa dughan nga walay igong hinungdan. Tagam. Ulog ug sunog sa kinabuhi sa pakigpisog unta muhunong na. Daw wala na'y kusog kining balatian nga nagpas-an sa mga pagsulay. Daw wala na'y umoy kining dughan sa tumang pangandoy. Daw wala na'y mga luha nga mudagayday sa mga aping. Kay ang kinabuhi isanapan sa dakong pagbaha ug hampak sa pangandoy. Pagkabait o yamot kining kabus kung kinabuhi. Igo. Puno sa kasakit nga gihatag diha sa langit. Kuhaon ko lang unta kining hinulaman kung kinabuhi. Aron matibuwas ang mga pag-antos ug mga kasakit nga nagpahimik. Pagkabangis gayud sa gisubay kong mga dalan. Walay swerte ang gidangatan kapalaran. Mga niadtong kagahapon mga direksyon na walay timong padulngan ug malipayong sangputanan. Salamat kayo sa imong paghatag sa higayon na Ingorons. Kaya. Ganito na pwede masipon ka rin parang dito ulit ba? Tapoy ako bumong. O kato ang nagtapos sa ato ang programa karong gabi una, ang katapusang balak ni Kuya Rumi. Namilit na lang ta sa tuwang mga suking tigpaminaw kay nalapas naman kita sa oras. Nagahit ta nakapahinumdom. Nagahit ta nakapanginabuhi Kuya Rumi. Sa ato ang kapitos sa ato ang oras usab. Alang sa tanang naka-tune in karon og naglili sa live. Thank you so much again kay wa nagimiigong oras nga mohapos pangadto sa orahan. Salamat sa iyong paglili sa live day ko. Maayong gabiin lang sa tanan. Adto na kami mga kada boys. Manamilit na. Pauli na kami sa pinakapungkayang bahin sa kabukiran. O magasakay ni anang huyuhoy sa mabugnaong kagabhion. Aron magtagik na usab kami sa mga balak. Usa kami ng hinaot na sa amo unyang pagbalik. Ikaw nagpaabot. Kaysa kalipay hilabihan, ikaw man ang among paghahalaran aron sa pagwagtang sa imong mga kagulaanan. Daghang salamat sa ato ang mga listeners, ato ang mga kada voice naglantaw usab sa ato ang live. Sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay karon. Ayong gabiin yung tanan. Kada Sabado ayon yung kalimte alas 7 hangtod alas 9 mabati ninyo kining maong programa matagik pasiaw og balak sa kinabuhi. Magadalo na mo ni Kuya Rome og ni Tio Badok ning tulogid ini aron nga mahupong kita og mahupong ta sa mga balak. Kaya ayaw kalimti ninyo nga og mausab nga adlaw ang programa ni Sir Ivor Unplug 2022.
-1 singing contest. Diri lang mahitabo sa DXBD 101.3 The Voice of the Pitan. Alas 6 na yun, no? Oh, alas 5. Alas 5, ngadto na sa alas 7. Alas 7. Oo. Dahil paghuman sa kanta ni Sir Ivor, katong niyang Kantahan sa pa-contest, D101 na yun. naa po tayo kantahan sa D101 kundiin ang inyo ang mabati ang mga DJ. Mo yung mga Oo. Walay sagol ko Yerme. Oh, way sagol. Oo. Makanta po ko og maog. Ako ka karon, ako ka ugma, ug ako ka sa tanang ura. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye Kuya Rome. Okay, sa sunod higayon mga ka-The-Voice, sasamang takna, sasamang higayon. Maraming salamat sa inyo ang pagpaminaw. Bye-bye. Sambuanga del Norte. Sulok ug ang dapitan. Saan ka man ngayon sa sulok ng mundo. Amping kanunay, God bless. Enjoy the rest of your evening. Dawata na uliya ang gugma ko gihana pala